Kining mga sambingay ni Hesus, mga igsuon, gibuhat niya sa dihang padung na siya mamatay didto sa Jerusalem. Mubiya na siya diri sa kalibutan. Ni-claim manggod siya nga siya mao'y hari sa langit ug sa yuta. Niya ang taga-kalibutan dili gusto nga harian ni Jesus. Pero dunay pipila nga midawat niya, nahimo niyang mga sulugoon. Lingya imong tupad na mudawat ka nga hari si Jesus. Na ba? Kay niya may daghang mga tao niingon nga di mi gustong maghari ka. Nga karon ra bang Domingo, ato nang sa ulogon ang Cristo Rey or Christ the King, Kristong Hari. Daghan nato sa tinud-anay dili gusto nga maghari or mahimo tang sulugoon ni Jesus isip hari. Mao na nga ang iyang sulugoon duna pa gyud siya ay testing og iyang gitagaag mga puhunan aron makaginansya sila. Ug tuod man nahimo gyud siyang hari, bisag naay daghang nisupak, kay siya gud mao'y Ginoo. Ug ang resulta, iyang gipatawag tong mga gitagaan niya puhunan. Ang una, nakaginansyag napo ka kwartang bulawan, iyang gihimong administrator sa napo ka syudad. Ang usa, 5 ka kwartang bulawan ang iyang naginansya, gihimo sa niyang administrator sa 5 ka syudad. Dako aday premyo, no? Ang usa di ay nato ka ginansya equivalent og usa ka syudad. City ba? Kani dinhi, unsa may tawag ani? Syudad ni o lungsod? Lungsod. Dili pa ni syudad. Kadto syudad yun. So syudad to sa lima man. Syudad sa Cebu City, Mandaue, Lapu-Lapu, Talisay, Naga. Oh, to'y unsa may tawag nimo ana? Mura ka didto og congressman or mura ka gobernador. Dako kay kag ranggo. Basta makaginansya. Nilingya imong tupad ing na daghan na kaginansya. Daghan. Ana. Basin sa niya mo ingon ka, "Wa man ko'y puhunan." Ah, binuang na, wala ka kibaw, ang gitagaan kag puhunan sa Ginoo. Ang usa, wa gyud ka ginansya, iyang gitaguan ang puhunan. Haron iuli ra sad niya. Perting suko sa galon sa hari og iyang gipakuha ang kwartang bulawan nga usa ka buok og gihatag adtong naanay napo. Kay matod palagi niya, ang naay iya dugangan, ang way iya kuhaon pa bisan ang jutay nga naa niya. Kini siya i-translate ni nato sa atong kinabuhi nga Kristohanon, mao ni ang gihisgutan sa unang pagbasa. Ang inahan dunay 7 ka anak, mao to'y iyang puhunan. Og kay gi kuan man sila, gipugos man sila pag simba og mga Diyos-Diyos og pagkaon sa pagkaon nga gidili sa ilang tinuhuan, didto ni gawas ang ginansya sa inahan. Ang iyang gasas pagtuo, iyang gipatakod sa iyang 7 ka anak. Ang resulta, ang iyang 7 ka anak sama niya, wa mahadlok magpakamatay, wa mahadlok sa torture sa hari. Unsa may gipatakod sa inahan? Ang lig-on nga pagtuo nga naa niya, iyang gipatakod ngadto sa uban. Nahuman na tingaling rally karon, unsa may gipatakod sa atong presidente nganhi natong mga Pilipinos? Sa inyong paminaw ba, ang ato rong presidente, unsa may iyang gipatakod nganhi nato? Ingna imong tupad, ingna natakdan ka. Ingna ba? Na natakdan ka? Ambot lang. Kamo na lay analyze unsay nitakod diha nimo gikas atong presidente. Mao na kung ang ato ganing gipaginansya ang puhunan sa Ginoo, tagaan ta niyag premyo. Pero kung ang ato ganing gipaginansya mao ang puhunan gikas demonyo, tagaan sa tagsilot. Mao nang niingon siya diri, "Dad-a diri ang kadtong nisupak nako nga mahimo nilang hari, hutda silag patay diha sa akong atubangan." Lain na sang lingi sa imong tupad, ingna di ka ka maapil adtong patyonon. Na di ka ka maapil? Oy, basig na apil ka. Kay ang ginansya nga imong karong gibuhat mao ang puhunan sa demonyo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, "Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay." Mao ni ang isulti sa tao nga nakaginansya. Pero ang atong pagginansya sa puhunan sa Ginoo makabot lang kung kamaotang muantos para sa pag-alagad sa mga tao nga gustos Ginoong atong alagaran, nga mao ang mga kabus, ang mga byuda, ang mga ilo, ang mga masakiton, ang mga gigutom, ang mga way balay, ang mga binilanggo, ang mga nagmingaw, ang mga inosente, ang mga di ka-eskwela, mga way kahigayunan sa pag-eskwela tungod sa kalisod. Mao nay gustos Ginoo nga atong alagaran, ato silang antusan. Ang kalibutan gasigi og ingon murag siyag si emperador sa nga nato, ang hari nga Antioco, magsigig ingon, "Ayaw na pagpahimos, himuon kang higalas hari, sunda lang ko, hayahay kay ka." Kadtong na nagrally, nagantos 3 ka adlaw, way siguro mosobra pa ni. Congratulations ninyong tanan. Ang uban awa morali kay gusto lang magpahimos sa kaayo nga ihatag aning atong hari na purti gyud nilaganap gyud maayo ang corruption sa atong nasod. Di na ikalimod, nilaganap sad ang drugas sa atong nasod, di sad na ikalimod. Ning laganap na sad ang krimen sa atong nasod, pinatyanay, tulis, kawat. Gani karon sa ato lang simbahan, sobra nas napo. Matud pa sa istorya sa akong amigo, atong amigong pare, Father Arnel, ika-16 na siya kasimbahan na gilungkab ana. Daginuton pa gyud ang mga dunot in town nga atong nadawat, ginagmayng dawat sa kolekta. Ang mga trahedya sa atong nasod karon, labi na gining related sa bagyo ug sa linog tungod aning mga flood control nga wa gyud mahimo, purting grabiha. First time in history sa Pilipinas na kada bagyo naa ginang baha nga grabe kaayo. Nya mga matay gyud ang pipila ka mga tao tungod anang flash flood. Sa una, magtan-aw ra man ta sa report. Nag-flash flood sa Manila, nag-flash flood didto sa Cagayan. Ah, karon naa na gyud sa atong kilid. Na lingiay mong tupad, ina kanus-a ka ka ma-flash flood, no? Oh, wa ta kahibaw. Ngano man, tungod kay ang gipaambit sa atong present government administrators nga mao'y gipiyalan sa mga syudad, gipiyalan sa mga lungsod, sa mga probinsya sa atong nasod, sa authority, dili ang pagtuong Diyosnon kung dili pagtuong yawanon, naa ang korupsyon. Nya kay naa man sila ana, lisod sad kay sila, kanang lisod sila ba i-pin down kay ila man sang gihimo ang system sa pag-cover up, pagprotektar sa usag-usa. Kung ikaw mo ay mo reklamo nila, ikay mahimong bati. Ang imong buhaton aron moayong imong kinabuhi, hala, sabay. Sunod lang. Digi ka mo sunod, priso ka, impeach ka, patay ka. Ah, karon lang Sergeant Gutisa sa ilang gisulti dias rally. Gipriso na di ay. Priso. Maupay ni sulti unsay tinuod, gipriso na. Nya pugso na nila. Sa una, dili nila papulion si Zaldy Co. Karong ni sulti na Zaldy Co sa anomalya, preso ho na. Ana. Ipa dako pas Interpol. Ay may Marcos sa una, wa gid sila comment ni sulti og usa ka delikado kaayong revelasyon. Ah, karon isigihan na gukod, hasta mismo iyang pag-umangkon gukod na niya. Ana nang duwa karon. Ay, mao na kita patyo nato ning kinaiyaha. Kinahanglan mo ginansya ta, atong palutawon ang atong gugma, pagtuo sa usag-usa. Mo na kining atong pagpamaligyag slot. Lingay mong tupad na, nalipay ba ka ng slot? Nalipay? Maonay atong ginansya. Kada nimo palit og slot, imong gipaambit sa uban ang imong ginansya. Nya kay imo man gipaambit, matud pa ni Kristo, ang naay iya, pasabot na iyang ginansya, hatagan pa. Ang way iya, kuhaon. So kamong wa kapalit og slot, siguro yung mangutkot gyud mo sa inyong o. Sige ra gyud mo ka problema. Lagi, magsige rin, "Ay, kalisod, kalisod, kalisod." Pero kanang magsige palit og slot, bisag wa pa na'y kwarta, magsige ra nag-smile. Ah, "Nakakaon na ka day?" Sa, "Wa pa, pader." Ana. Sa unya, sa, "Ay, okay ra oy, basta kapalit lang tag slot." Ah, ana. Sa ato pa, ang imong ginansya ang kalipay. Muna nga ako na sad mong i-update sa atong slot. Ang atong grace or God's reward and complete elation, ang atong halin niabot na og 88,387 ka slots, naapay 611,613 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,265 na ang atong nadawat. Nya ang atong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela para sa ato dinhi sang mga projects, niabot nag 63,158 ka slots ang atong halin, naapay 36,842 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200. 173 na sad ang atong halin. Unya, ang atong DPR or Divine Powerful Response niabot nag 19,788 ang atong halin total. Nya nakuhaan nig 8,773, naa na taroy pundo nga 11,014 ka slots, tag 100 pesos per slot. Basig ma puno-punuan ang atong pagtukod og balay. Sa pagkakaron, atong gibana-bana nga naa tas mga 16 to 18 houses ang atong matukod. Wa pa ta kasugod kay ato pang gi-survey didto, maghimo pa tag certain process aron nga ma analyze nato kinsay tukuran, asa tukuron. Gisugda na nato karon og survey. Nyag ma-set na na nato mga lima, unom, sugod na ta og trabaho. Basig within 2 weeks from now, makasugod na ta og trabaho. Atong pakpakan ang tanang namalit og slot. Salamat kayo. Nya sa ako sang birthday, salamat kayo, niabot nag mga 375 ang mga greeters. Pasabot ni palit og slot. Unya 49 ani ni palit og challenge sa akong slot sa birthday, 6,200. Atong pakpakan. Salamat kayo. Unsaon kay ito pagpalit og slot? Na man lang gyapoy mangutana, no? Unsaon pagpalit og slot? Ato lang nang balik-balikon. Una, ipalit dinhi sa atong opisina, niya diha sa mga lamisas gawas o adto bas mga kapilya, pangay lamog OR. Or ideposito sa atong bank accounts. Kaning atong ipakita nga bank accounts. Pwede sad sa GCash, pero puno naman rong atong kasagaran ani atong mga GCash. Next month na sad ni, first week sa next month mao na sad na atong GCash. Or labi yung siguro ipadala sa atong kwarta padala. Pili lang ni mga ngan nga atong gibutang dinhi, labi na gid sa akong pangalan kay maklaim ra gina nato. Ayaw lang ko padad-i sa Western Union. Nya ang sa ato sa daing sweet notes. Oh, hinomdumi ha, atong sweet notes karong December 14. Ari diri sa Luyo sa atong simbahan, ang atong kanang dako na tong parking area diha, anha ta diha mag-concert. Fundraising man eh. So mamalit tag tickets. Ibaw ko naglisod tarog maayo, pero ato lang ning sakripisyuhan para gyapon ni sa atong simbahan. Ang atong gold ticket tag 3,000, naa ni siya ay lamisa o naas atubangan gyud kaayo sa stage. Ang atong silver tickets tag 2,000, adto na ni sa sunod nga layer pero dool-dool pa ni sa tubangan, naa gyapoy table nga i-service og lingkuranan. Ang atong bronze, wa nay table, unya lingkuranan adto sa pinakaluyo, 1,000 per ticket. Ang general admission na ay lingkuranan pero dili gid tingali kompleto, ni adto na ni sa great part sa luyo. Nya kining tanan ato ning gihimo para sa kalambuan sa simbahan og pag-promote og kahiusa natong tanan nga parokyano. Mao na ni ang atong Christmas party, Christmas gathering og fundraising. So 3 in 1 ni siya. Di na lang ta mag Christmas party gid katong mag exchanging gift inana. Mao na ni ato exchanging gift isip mga parokyano. So salamat kayo ha. Unya sa katapusan, ang Ginoo naghatag gid nato sa tanang maayong butang, busa ihatag sad nato sa atong kaigsuonan ang tanang maayo nga atong nadawat. Nya sa pagbuhat niini, mahimo tang luwas gikan sa kalibutanong kalaglagan.